Hi guys. So karon mahuman nami og panghinlo sa tupad. Mao nga matuta karon sa tubig kay maligo ta guys. Magpabugnaw ko kay igang nya uy agas dito sa amo. So bali muhumor ako karon guys. Mao na yung mga gihanan guys, no? Padung ni sapa. Sa likod na ng mga kalubihan. Muna na sapa. So kining agianan na guys. Mao din ni original sa una sa mga bata kami. So ang tagkaroon na gihapon. So namang gyapon agianan dito guys. Na may mga bahay diha. Madira man og tinaw. Oh. Tinaw guys. Oh. So dire mi ta sa una mga ligo sa bata pa mi. So kung nanay bato diha mi mag ambak-ambak. So naguba din ni sa pag-audit guys, no. Naguba ning daik. So, tara guys. Maligo ta dire karijot. Kag isda oh. May mga isda dire guys. Ining mga itom-itom gagmay guys, mga suso ni. Daghan kaadyo sila.
So karon guys, pauli na ko no. Kay human ako humol. So maura to guys. Og see you sa sunod na to nga video.